Chloe ning akong kaagi. Ako si Klein. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. It's you. Don't break me again. Kupa sa ding bayana da. Ang ngayan kay siyang buhok. Pula ka! Ay, ay, uy! Pika! Sus! Eh, kuyawan ko nung kape, Klein. Kuyawan, uy! Ikaw kuno yung singgita og kalit, bi. Nya, di ba ka kuyawan? Sama ko nagsigihan mo glili, sabi. Ha? Ah, kuan, bay. Kana bang babae ba yung nga nagtalikod, bay ba? Kaila ka na niya? Sa ba? Kana, oh. Ako na? Ay, si Chloe mo na. Sa lain ng seksyon ba? Sa ba, ganahan ka niya? Ay, gigwapahan ako niya, bay, uy. Gupaging Chloe, uy. Kanus apa ka ako makaduola na niya sa? Ano sap? Li sa Chloe. Ikaw ba? Ako rin may gibantayan, uy. Ang! Timingan mo sap nga, ikaw ko makitaan, be. Ay, Chay, duda niyo ko ni mo, da. Naibo ka ni Chloe, sa? bitaw, bay. Crush na ko siya. Bukod si ito'y. Taan mo ko. Eh, yan, Swan. Atong duolon. Ay, ayaw, uy. Ayaw, bay. Ano man? Di pa ko andam, bay. Mauwaw ko. Nga. Nga na lang ka. Sige lang kag tanaw niya. Okay na ko, bay. Malipay raman ko nga makakita ko niya. Partlin, kumusta mos? Okay na, bay. Maura gyapon. Gwapo. Ano, yun? Tarias panahon mo siya. Walay baw eh, abdin sa klase. Mao gyud, bay. Mura lagwa, no? Oh, wala bay. Hmm. Hibaw ba ka nga atong klase si Chloe? Ha? Eh, sig binuang ba? Noon, gay. Oh my, doon. Aron pirmi ko makakita niya. Kupaging Chloe, oy. Di gyud ko mapulan sa iyang naong. Klein, Oh, uy, Jolina, may tuyo ka? kita ba ang pare sa report ha? Oo, naibaw ko. Ah, dali na. Mag-practice na ta para sa report na to. Bay, kabantay ko na ni Julina ba? Hmm. Close kay mo. Saban, ayaw mo? Ha? Dili, oy. Ako pa rin mo, yung manang pong iban Julina. Oh, bay. Binuang na imo ba, oy? Ang good. Puya bilis Julina. Eh, klaro kayo, sugto na na. Unya, unang ko'y gusto niya, bay. Si Chloe may ako. Ay, wala kay paglaom ni Chloe ba eh. Ha? Nga naman. Uyab na si Christian. Unsa? Banga agi na koy. Wa gid ko makasulti sa akong feelings dito ni Chloe da. Naunhan na noon kong Christian. Uy, mao ba? Na-crush di ka ni Chloe? O Jol, pero mauwaw ko musulti niya hangtod nga naunhan na lang kong Christian. Uyab na di sila. Oo, Kalimtin na lang na si Chloe, uy. Namang ko'y lain nga nakagusto ni mo gud. ha? Kinsa man? Naara ko din is palipot. Walang nimo pansin ha. Oh, Jolina. Ay, sus, mao na to. Oh, bay. Samtang ka, uy. Ningon ka siya nga. Naras palibot ang nakagusto nimo. Eh, siya na to. Bay. Kabanga, ah, panguyab ni Julina, bay. O klimtis Chloe. Ha? Kita na? Oh, Klein. Kay ganahan sa kay ko nimo. Salamat, Jol. Ag-ingnan ka nga nakagusto si Julina nimo. Lagi part. Wa ko magtuo nga sugton dayon ko niya. O ikaw, focus lang Julina. Ay, naunsaon ko eh. Bisag uyab na Miss Jolina pero si Chloe ang pamanggihapon ng niya sa unahuna. Bahala na lang eh. Manguyab ko ni Chloe. Oh, Klein, Mo na Chloe, sa una pa, crush na gid kay ko nimo. I love you. Klein, naibaw ba ka nga may uyab na ko? Oh, si Christian. Unya, ang ano nang uyaban ka na ko? Gusto lang ko mahibaw ka nga may gusto ko nimo. Okay ra man ko kung di ko nimo sugton. Lain na mo, partay. Nanguyab mga sa uyab. Ah, sorry kay Part ha. Mura magkagdili amigo eh. Ngunay man ka. Sorry kay Part, wa man ko'y plano ba nga akong ilugo ng imong uyab. Okay na ko nga nakasulti ko niya sa akong feelings niya. Mangyo lang ko nimo, part ha. Ay, lamig sa muka. O Part, og sorry gid kayo ha. Ha? Unsay buwag? Ato na lang yung dangon, Jul. Pero, nga naman, Klein. Lain kay Jul oy. Uyab ta pero wa ko'y feelings nimo. Klein, Inibaw man gyud ka nga si Chloe ang akong gusto. pero may uyab na si Chloe. Ug bisag unsa pa imong buhaton, wa na kay mahimo niya. Okay ra. Ang mahinungdanon nga nahibaw na si Chloe nga may gusto ko niya. Klein, Maundi na lang nato pugson ang atong kaugalingon, Jul. Ato na lang yung undangon pero friends lang gyapon ta ha. o sige. Kuan di ay, naabayay ng uyab na ko nga tagalaing seksyon. May hinuon. Nalipay ka? Siyempre, gusto man sad ko nga malipay ka. Unya, buwag na ta. Oh, Pero, magtinagdanay biya gyapon ta ha. oh ba? It's you. Oh, it's gonna be you. Nagigbuwag ko ni Julina kay lisod man sad kayo kung akong pugso ng akong kaugalingon nga wa man ko'y gusto niya. Og bahin ni Chloe, nigaan ang akong dughan nga akong nasulti niya ang akong feelings. Sa pagkakaroon, may lain kong nagustuhan. Mayon ta kung siya na gyud ang babae nga para nako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power sa RMN. Kaagi ni Klein nga taga Esperanza, Agusan del Sur. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, It's